Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sugdan nato atong pamalandong pinaagi sa usa ka pangutana. Nganong naamay tawo nga mabuta? Sumala sa siyensya, daghan og hinungdan ang pagkabuta. Mahimo nga tungod sa genetics, din ang mata wala mulambo sa hustong pamaagi. Mahimo sab tungod sa katarak, sa diabetes o aksidente nga nadaot gyud ang mata. Ang uban na tawo nga buta, samtang ang uban nawad-an og pananaw sa tunga-tunga sa ilang kinabuhi. Apan bisan sa siyensya, ang pagkabuta dili lang kay pisikal, kundili usasab ka pahinumdom nga limitado gadyod ang tao. Sama sa pisikal nga pagkabuta, ang espiritual nga pagkabuta mas grabe kay kini makapawala sa tao sa dalan nga angay unta niya pagasubayon. Sa ebanghelyo karon gisultihan kita ni Jesus og usa ka talinghaga bahin sa mga buta nga naggiya sa buta. Giingon niya, "Can the blind lead the blind? Will they not both fall into a pit?" Luke 6:39. Ang buta nga pisikal, buta nga maggiya sa buta, atong makita nga peligroso. Mas labaw pa kung espiritual kini mahitabo nga ang buta maggiya sa buta. Busa gitawag ta ni Hesus sa pagkahibalo sa atong mga kaugalingon ug pag-ila sa atong mga kahuyang aron dili kita mahimong buta nga maggiya usab sa uban nga buta. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang espiritual nga buta walay kapasidad nga makagiya. Sigon pa sa psychology, you cannot heal what you do not acknowledge. Akong usbon, you cannot heal what you do not acknowledge. Dili nimo maayo ang usa ka butang nga wala nimo giila. Mao kini ang unang pagtulunan sa ebanghelyo, ang pagpangayo og kahayag sa Ginoo aron makita nato ang atong espiritual nga kahintang. Nganuman, kay ang tao nga walay kabubuton, nga mutanaw sa iyang kaugalingong sayop, peligroso, delikado, nga mahimong magtutudlo sa uban. Ang pagkabuta nga espiritual, wala magsugod lang sa dako nga mga sala, kundili bisan sa gagmay nga butang nga atong pasagdan. Pananglitan, ang pagpanuko sa pagampo, ang pagdili, pagpangayo o pagpasaylo, ang ginagmayng pagpangawat sa bulsa sa atong amahan o inahan. Ang espiritual nga pagkabuta, mahimong makadaot dili lang sa kaugalingon kundi usab sa komunidad. Kung ang usa ka leader sa simbahan, kung ang usa ka leader sa pamilya, kung ang usa ka leader sa katilingban, walay kahayag sa kamatuoran, daghan ang maangin sa sayop. Mao kini ang pasidaan ni Jesus nga both will fall into a pit. Kung ang buta mo giya sa buta, sila mahulog sa kanal. Ang epekto dili lang personal, kundi komunal. Ang espiritual nga buta walay kapasidad nga makagiya. Ikaduhang punto, ang pagsuta sa personal nga mga kasaypanan, una mohimo og hukom sa sala sa uban. Sa pagkatinuod, hilig kaayo ta nga makakita sa sala sa uban, samtang dili nato makita ang atong kaugalingong sala. Sa atong kasinatian, daghan kaayo ang dali ra makakita sa sala sa uban, ang sipyat sa uban, ang kakulangon sa uban. Apan kung kita na gani ang husayon, masuko ta. Kini usa ka timaan nga buta kita sa atong kaugalingong kahimtang. Kung permi kita maghunahuna nga mas maayo ta kaysa uban, kita mismo nagabutang og tabla sa atong mata. Ang ebanghelyo nagtawag sa atong kasing-kasing nga una natong tan-awon ang atong kaugalingon sa dili pa maghukom sa uban. Ang Mateo 7:2 nagaingon, "For in the same way you judge others, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured
to you. Kay sa paagi nga imong gihukman ang uban, mauusab kini ikaw paghukman, ug ang sukod nga imong gigamit mauusab ang isukod kanimo. Ang pagsuta sa personal nga mga kasaypanan, una muhimo og hukom sa sala sa uban. Story time. Usa ka maayong ehemplo sa pagtan-aw sa kaugalingon ug sa gahom sa pagpasaylo mao ang kasinatian ni Brother Bo Sanchez. Sa edad nga 13, nakasinati siya og sexual abuse sa iya mismong kauban nga leader sa iyang ministry nga naghatag niya og hilabihan nga kasuko og kalibog. Bisan naapagani mga higayon nga gibasol pagani niya ang iyang kaugalingon nganong nahitabo to. Apan sa iyang pagpanaw sa pagtuo, nakahimo siya sa pagdawat o pagpangayo og gahom sa Ginoo aron makapasaylo. Sa iyang mga libro og pangwali, iyang gisulti nga ang pagpasaylo wala nagpasabot nga malimtan nimo ang imong kasakit, kundili nga imo kining gitugyan, gihalad sa Ginoo aron ikaw mismo mobangon ug magpadayon nga walay kasuko. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karon nagtawag kanato nga tan-awon una ang tabla sa atong mata sa dili pa nato itudlo ang abog sa mata sa uban. Kung kita mobati nga lisod ang pag-ila sa atong sala, mangayo kita sa kahayag sa Ginoo sa atong pag-ampo. Ang tinuod nga pagtubo sa pagtuo magsugod gyud sa pagkahibalo nga kita nagkinahanglan kanunay sa grasya. Ato sab likayan ang kiniganing pagkahimong buta nga maggiya sa uban. Sa atong pamilya, trabaho ug simbahan, kinahanglan kita magpakita sa kahayag pinaagi sa atong integridad ug buhat. Dili nato itago ang sala sa uban, pero sa husto nga paagi, unahon nato ang kaugalingong pagpakaayo aron mahimong kredible katuuhan nga mga saksi sa ebanghelyo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.